Sugbo, Pilipinas, kini ang Sugbo News Live. Provincial Social Welfare and Development Office ug Cebu People's Action Center ni Governor Pam Bariccuatro nag-andam sa mga relief goods alang sa paspas nga aksyon kung maghatag og gadaot ang bagyong Upong. Governor Pam Bariccuatro gisiguro ang kaandam sa Sugbo kontra kalamidad. Nasa linya ang atong news correspondent sa Cebu People's Action Center nga si Alexa Oberes. Alexa? Monching, andam na ang mga food packs sa Cebu Provincial Government alang sa dinalian nga tabang sa mga maapektuhan sa bagyong Upong. Ang Cebu People's Action Center ni Governor Pam Bariccuatro voluntaryo nga nakigtambayayong sa Provincial Social Welfare Development Office sa pag-andam sa mga relief goods. Gipaniguro ni Governor Pam Bariccuatro ang kaandam sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa paghatag og dinalian nga tabang sa mga maapektuhan sa bagyo. Ang gobernador nagpatawag usab og emergency meeting sa mga department head sa pagsiguro nga alerto kini sa mga posibilidad sa hulga sa bagyong Upong. Gialerto sa gobernador ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa hingpit nga monitoring sa kahimtang sa matag lungsod labi na sa northern part sa Cebu. Si Governor Pam Bariccuatro nanawagan sa publiko sa pagmatkon ug magbinantayon alang sa seguridad ug kaluwasan. Monching. Salamat Alexa sa imong report. Sugbo anon maginlabot kita, magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Sa mga musunod nga oras, atangi ang uban pang mga balita nga may labot ang Sugbo, dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Monching Auxtero. Maayong buntag.